Hi guys! Welcome to my FB page. Welcome sa akong YouTube channel o sa akong mga followers nga mga mamorts nga murag Julie nga walay bugak. So guys, nalang ko reaction video regarding sa hashtag na sanang Pangulo, labi na sa nahitabo sa Albay nga bagyong Rolly. Kanang ako lang ning opinion ha, sa ako lang ning saluubin ha kay murag usay ba makasapot ba? Makasapot kayo ning uban bitaw nga mga tao nga tan-aw sa ilang kaugalingon nga perfect na sila. Nagtuo siguro sila no nga ang atong presidente na igahom no pag sure good mo. Pagkagod ra mo panis durian. Akong katingan-an ba, nganong once bitaw nga kanang naay mga kalamidad nga mahitabo, labi na karon sa bagyo, nganong gapangita, nganong nangita man mo kang Tatay Digong, ha? Ngano di ay kung naa day ng bagyo, makatabang ba day na sa Tatay Digong? Mastap ba day na niyang hangin? Masuyop ba day na niyang baha? Mastap ba day na niyang bagyo? Diyos ko Lord, si Tatay Digong tao na siya. Tao na siya sama nato, wala na siya gahom. Unsa magipagtuo day ninyo kan Tatay Digong? Unsa pagtuo ninyo sa gobyerno, sa mga kaalyansa niya? Superhero? Pag sure mo, kanang Spider-Man, Superman, unsa pa nang Batman sa salida ra na, bakak na nga salida sa tinuod nga buhay, naa man toy mga superhero pero walay gahom. Pag sure ra gud mo, pagkagod ra gud mo glubi diha. Maka unfair kayo mo ba? May pagkana bitong inyo bitong iyaw-yaw bitong nga nasaan ang pangulo, nasaan ang pangulo? May pag-iampo na ninyo sa Ginoo nga bahala tudog naay bagyo nga niabot sa tong nasod no. At least dili kayo siya worst. May ang atong iambag bitos kalibutan no, atong iambag bitos Pinas no, ang pagampo sa Ginoo. Dili kay magsige mo basol sa kang Tatay Digong. Sa tinuod lang ba, ako kapital BOTO ko, dili ko bright, pero dili ko buta bungol sa nahitabo sa Pinas karon, dili ko buta bungol sa dakong kausaban sa Pinas. Unya, kining kusog kayo bitaw magbatikos bitaw sa atong presidente, kining mga kampon bitaw no. Unaon ninyo ha, mga bata pa kayo, mga estudyante, pero asa ang utok? Walay mga respeto. Abi ninyo sa Tatay Digong, mura na siya og kanang amahan nato, mura na siya lulo nato, pero makaistorya bitaw mo, wala mo'y respeto, murag wala mo'y kanang ginikanan, murag wala mo'y lulo, murag wala mo'y tatay, murag wala mo'y uncle. Inana mo ka bastos. So mo reflect gina siya sa inyong kaugalingon no. Ayaw mo pag inana uy, kay kitang tanan mga matay rata. Respeto pud mo gamay. Gamita ang inyong giskwelahan. Bitaw seryoso ra kayo ko. Actually guys, ay English ka na. Dili opinion lang nako ni siya kay ngano. My God, Lord. Nakapresidente na tagtarong. Nga tinuuray nga naay malasakit sa iyang mga anak, sa iyang mga tao. Kita nga namuyo sa Pilipinas. Dili man tuod siya perfect, pero nakita nato ang dakong kausaban. Priority niyang mga pobre. Unya, kung nabitay project bitaw si Duterte, Ginoo ko kanang kamulo pa bitaw kana bitawng himo bitaw no. Daghan kayo mog yaw-yaw, daghan kay mog pagulbol. Sus Ginoo ko, unya bitaw kana bitang tsada kayong resulta, mamords kayong resulta. Da wawan lagi mo no. Do hilong mo no. Tamimi kayo mo no. O mo na siya, wawan di kayo mo. Imagine nimo ha, siguro kung dili bitaw si Duterte ang naging presidente bitaw dili sa Pinas, Ginoo ko, gabok na kayo ng Luzon sa tinuod lang, madamay paming Nas, Mindanao ug Visayas. Imagine ninyo, pila na presidente giagi diri sa Pilipinas, pero kinsay nakahunahunag limpyo ang Manila Bay, kinsay nakahunahunag limpyo ang Boracay. Di ba? Bisaya nga presidente, wawan mo no. O hilom kay mo, tamimi kayo mo. Mo na, sige gyaw-yaw, sige mo gyaw-yaw, wala mo'y nabuhay. Ako nabantayan ni Tatay Digong karon ba kay sa wala pa siya nagsugod sa iyang serbisyo as a president. Inuko gwapo kay Tatay Digong pero karon makita gid mo siyang dagway nga stress kayo niya nagnapa ning mga kampon nga magdungag-dungag bitaw no nga ginabaso sa iya tanan. Pag sure gud mo no. Ug maora sa nga presidente sa tinuod lang gikan sa akong kasing-kasing nga ginaapil ginako siya sa akong pag-ampo kay ngano dako jud kayo akong pagpasalamat nga nakaamahan nata sa Pinas nga kanang tarong. Nakaamahan na sa akong tan-aw perfect nagigayo para sa ako si Tatay Digong. Munang salot jud kayo ko ni Tatay Digong ba. Proud jud kayo ko as in proud kay ko nga Pilipino nga siya akong presidente. Wawan mo tanan no. So sa mga loser dia, sa mga basher ni Presidente Duterte, may pag mga tulog mo. Pag matamos ka matuuran oy, dawatan na ninyo yung kapilihan. Kinikita sana naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda, ako'y napatanga.